Hello guys, imbag nga daw tayo amin. Nagbiyahe kami kini ka biyahe Melvin Tatay Jay Dagupan Pangasinan. Ang kami aggalay tila kami nga yatalan ta baray. Galunggong. Ya bay. Babay. Nga galunggong. Bangos. Crabs. May kigatang na bigat jay triangle timurong. Da kami di Bayumbong Roray Mini Kiabahi Richard. Mahala kami pang crudo. So guys, kita-kits pa may doon sa Malikaw. Doon na lang kami mag-video, mas maganda doon, mas malamig. Guys, da kami ti tuk-tuk ti Malikaw. Merinda tayo ba, siopaw. Sikadbok ka na ibusnan. Karen kini bossing Richard. Ano karni pusa kan tisyo pa pare mamati ka? Yang ay. Karni tao. Karni manok. AM. Ganun, gata nih. Yan yung guys. Tinggal ka dito, dan napagan sa kanya. BBQ mo natin. Kita ka BBQ. Nah. Pitan tangan nang uray kanya din. Wala. Tuan sing banda. Sarap. Siopaw. Kamu lang ka-play? Nah. Nanti dia. Ngalikutannya. Ano yung kinamdas pa? Ini nakang bumot dari supok nan. Amot. God. Sumpay. Apa gero dapaw? Babak guru out. Tutulog kami toy. Santa pa eh. Lagi balbal nang ditataka. Jadi kalikasan. Huwag tayong magtapon ng mga plastic kung saan saan.
So yan guys. Timanan. Tara, tara! Di pala ti Santa Fe, ti nilita nga nga pati na Imugan. Bugan. Bugan, Santa Fe. Kung marunong malikaw-likaw. Nagamit tayo, magnatay di madiretso. Yan. Permay. Ligaw. Madalas jam na. Saan ka gawin na? The long and winding road. Tang tang. Tuloy na. Almost 7, West Virginia, Blue Ridge Mountains, Shenandoah River. Life is older, older than the trees, younger than the mountain, flowing like a breeze. Country road, take me home to the place I belong. Excuse me. West Virginia, Mountain Mama, Nasa ti babaero. take me home. Country road, Bago babae na. I hear a voice in the man around me. La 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 la. La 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 la. Country road, take me home to the place I belong. West Virginia, Mountain Mama, country road, I hear the voice la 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 la. La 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 la. La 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 la. Ano Ito mo. Ipangatan kita dito. Ah. Ikat ng dasaksakan na. Eh, tati malikaw. Apaw. Hindi ko man yung nagpunagod ka tayo. Hindi ko ma-interview na tatig eh. Kala daw ka na. Tapi may malikulikon. Ah, ata. Huwag nga tao. Eh, kung ba ito na natin. Malikulikon. Hindi ko maalat tayo. Nag-interview na din nagkado. Nakulitin na. Nakulitin na live ka. Ah, nagkataw. Yung siligyaw ito kami cellphone. Nagkataw. Nga ito na eh. Ta. Ayan na ang malikaw. Malapit ang malikaw-likaw.
iti palengke ti Malika. Damdama di Malikaw. Malika pa lang ka. Nga ito ti dalan. Maliko-liko ka talaga. Kilo-kilaw. Ano gamit tayo pag natayaw? Dahita, tigwapong babae raw. Madaretso! Hindi pantay na itinayaw. Nakataon. Pantay na itinayaw. Dahita, hindi langit ay. Piso lang din. Piso lang pamasahe. Piso lang pamasahin langit ay. Kata, nga sa ligoy. Tangawan yun di pantay ay. Kita yun. Pantay ay. Tok si pantay ay. Kata. Teman-teman to penjaya ay. Ini untuk tan. Maliko, Maliko, Maliko! mahal ko sigo. Mahal ko kaya, mahal ko sigo. Kakati na tayo. Ano yung pingamay? Burka, dito ako masahit. Nakita ito. Nayugyog. Talaga. Umulang tagbibo yan. Ulaw. Kaya ito, bantay ka talaga. Makitaan nyo si Banglag. Grow out na yan. Kapagkapatay tanggal. Kan! Nakataw! Pagkapatay kita eh. Ay. Nakakita yung bat. Ata na eh. Ata makikita ito. Sayuti ata. Ata. Sayuti kita. Ata. Pinagpulpulan. Sayuti ata. Isiro ka. Lawa ay. Talaga maliko na yan. Yung nagkapon bilang na eh. Maliko. Tibosing main. Tibosing na pultak. Kay kalbaw. Liko-liko! Ganun sa yutay! Nata, sayote di kita. Tamu miri di root, sayote. Kaya yung nakita yung mga balik daw sa gala. Magsida. Nakadam niya po na. Una. Masupet mo muna na. Naglawid sirop na. Country. Pala likod ko na yung palagitaran tayo. Kaya nga. Kung alam siguro garinda na tayo ay. Tayog taon. Maliko, 5 kilometer. Andyan na si Ronald. Narasigan. Diyan na. Lumotos. Andyan na sa likod yung mga bikers natin. Diyan na, kung gaya. Nagtatay. Ayan na. Ito yung apo, tinagnan. Nangyayarang sa Pilipinas hindi. Bali ah. Ay, wala. Kaya, amok lang. Bagyaw. Kita nyo. Nakita nyo na. Ang dami mabulmog natin. Rough-road pala dito. Nata. Ayan. Nakita yata. Plastic. Kargan sa'yo tayo. Ayaw tayo. Country. Kikan natin sa utama. Parang nga tadi ka to eh. Nakapiright na. Ito yung magnariti ako. Tawan ti adong alugan. Press air pie. Lang habit mo ang sariwang hangin. Parang nasa Bagyo. Mamaya nasa Bagyo na tayo. Parang bagyo pala. Little bagyo.
mga puno, mga pine tree, mga saleng, sabi ni Bossing Coltax. Balik na panakmay, tabaw. Ah. So,